Mga manindahay o kandila sa National Shrine sa Birhen sa Regla nanawagan sa ilang kura paroko nga dili lang unta mamaligya og kandila ang simbahan aron dili maapektuhan ang ilang panginabuhian. Siluan Mayrondina sa report. Kay naghinangat na ang kapistahan sa Birhen sa Regla, inanay ng midagsa ang mga deboto sa National Shrine sa Birhen sa Regla aron managkot. Isip kabahin sa minimum health protocol nga gipatuman sa simbahan, limitado lang ang gidaghanon sa mga tao nga makasulod sa simbahan ug wa nay mga vendors nga gitugutang makasulod, lakip na ang mga manindahay ug kandila. Ang tanang mga vendors din hinalang sa gawa sa simbahan nag-display sa ilang mga paninda. Pipila sa mga manindahay ug kandila mitsabaw kay menos ang ilang halin kay may kaugalingon mang baligya nga kandila ang simbahan. Okay ra unta to ma'am kay pandemic pa man. Pero unsaon man namo ma'am nga si Father nag-display man sa sud. Nya ang mga tao inigsud mo di na mo gawas og balik maura unta to imong paglaom nga mo gawas aron may mahalinan. Nya adto pa jud mi mo angkat sa ang kandila nga among itinda adto mi mo palit niya. Nya ang kanayang gitinda karon mao na among angkatanan. Matod ni Father Bong Corpus, Kora Paroko, nga nahinabi naman niya ang mga candle vendors ug napasabot nganong naninda og kandila ang simbahan. Ako na sila gi-explain nga kung dili magbaligya sa sulod unya ang inyong mabaligya per week is just around 10,000, no? Asa mi mokuha og pangsweldo sa mga candle makers na sa parokya. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mayrondina, Balitang Bisda.